Kahimtang ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ni arang-arang na. Kani siya kung mag-operar lang yun ang naibawan, sayo naman siya. Nagkahanap ang investigasyon sa kapulisan sa kamatayon ni kanhi broadcaster nga Jesse Tabanao. Kapulisan huway makuhang saksi sa krimen. Bureau of Customs gipahigayon sa katapusang public auction sa mga smuggled na bugas. Fire truck og tanker nagbangga samtang niresponde og sunog sa barangay Kaputhaw. Mga sakop sa Radyo 5 101.9 News FM Taxi Squad nanumpa. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao maayong hapon. Ako si Frank Manilong Jr. Ako si Georgia Herrera. O kini ang Aksyon Bisaya. Namatay ganinang tungang gabi ang maguwang nga pulis human po sila sa iyang manghod kagahapon sa hapon. Matod sa mga kadagkuan sa kapulisan nga usa ka lehitimong operasyon ang gibuhat kagahapon human miresponde ang manghod sa iyang maguwang nga nag-amok. Jinky Barrio, Suginlimi. Alas 2 kaganyang kadlawon diyang nakabsan siyang kinabuhi ang 30 anyos na police character kinsa nakigpinusilay siyang manghod nga SWAT police kagahapon sa hapon. Diya mismo sa ilang panimay sa sitio Kalubian, Barangay Hagubiaw, Dakbayan sa Mandawi. Si Teresito Reggie Ligan naigo siyang agtang dihang nakigpinusilay siyang manghod nga si PO1 Teresito Jermaine Ligan sa SWAT nga niadtong tungura mao'y miresponde sa maong alarma. Kami nga siya ni confront og una kay ham nang balay. Kita dito yung iso pusilit so siya. Ako ra kana og motor sila yung una encuentro. Sa inisyal nga investigasyon sa homicide section sa Mandawi City Police migawas nga way intensyon ang manghod nga pulis nga patyon ang maguwang nga nag-amok. Dunay mga saksi nga mitugan sa pulis nga unang mipabuto sa ang armas ang suspect apan naatlan lang kay nagsulob og bulletproof vest ang miresponde nga pulis. According to the witness in the place wherein he saw also the incident, ang tira padung sa iyahang sa ubos sa TL. It so happened lang na ni Wagida o gamay siya ba? So, bito may go sa itsura. Matod sa mga kadagkuan sa pulis nga lehitimo ang mga operasyon ug way tulubagon si PO1 Teresito Jermaine Ligan sa iyang maguwang. Ato sa shootout, samaran sa iyang nga bahin ubos siyang tuhod ang pulis human maigo sa 38 revolver nga gamit sa maguwang niya nga suspect. Legitimate in the sense nga P1 Ligan was on duty that time and then he reacted to a call for police assistance. So happens purely police response. And this was also the suspect was has an initial report of involvement into other criminal activities which Padayon pang nagpaalim siyang samad pinusilan ang pulis sud sa usa ka pribadong tambalanan. Jinky Barrio, News 5. Biktima sa papanglabni nakaangkon og dakong samad sa iyang agtang human bunali og bato sa snatcher. Suspect na dakpan sa dayon pagsadag patrulyang kapulisan. Suginlimi, Badin Sabang. Nakahiagom og dakong samad sa ulo si Michael Baril human bunali og bato sa mismong tulisan nga milabni sa iyang kwintas samtang galakaw sa New Imus Road habig sa Barangay Tipadilla pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Matod sa biktima suway siyang misukol sa tulisan nga nakaikyas human sila mag-inilugay sa iyang silver nga kwintas. Sandig ako sa pader niya, dinita na ko siya. Nya atong isa ni kuha og bato. Nya sige man siya glihok niya. Dili mo kapiog kayo mo magduko ko ni kuha niya mo tukato sa isa sigapak og bato sa ulo. Naatol nga samtang naglinayugay, dunay pulis nga nagpatrolya hinungdan nga nadakpan ang 18 anyos nga suspect nga si Jamsi Bulawit. Giangkon sa suspect ang salaod ug miingon nga kalisod mao'y nagtukmod kaniya sa pagbuhat sa ingon. Nagnihan lang na ako siya. Kuya? Yang kuan nangay og tabang yung amigo.
Kuptang ko niya, gusto sa ako amigo buhian ko niya. Yang ko niya buhi, maong kuhaan din siya din. Kampak. Matod sa hepe sa Parian Police Station, notado na nga tulisan si Bulawit ug ang kauban ni ini nga usa ka alias Ricky Mariot. Ang katong kauban niya giila tong although we have not confirmed yet sa pangalan nga si Ricky Mariot. So maybe ma-reduce siguro ang mga inganing insidente sa area nga nadakpan ning usa ka suspect. Desidido ang biktima nga pasakaan og kaso ang suspect. Madin Sabang, News 5. Nagginukuray ang mga sakop sa Mobile Patrol Group sa Cebu City Police Office ug ang tulo ka batanon human giingong nangawat sa usa ka abandonadong panimay. Usa sa mga minor de edad nga suspect nadakpan. Sugin Limi, Leslie Caminadi Vistil. Gikukod sa mga sakop sa Mobile Patrol Group kining tulo ka mga batanon, kalit silang milusot gikan sa nagtapok ng mga kahoy dinhi sa dalan Gurudo sa Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 11 kagabi, usa ka concerned citizen ang nangayo og tabang sa kapulisan tungod sa giyong presensya sa tulo ka batanon nga mikatkat ni ining kural. Gisuwayan sa pagpangita sa kapulisan ang gikatahong kawatang nakasulog ni ining panimay nga walay tawo. Apan sa dihang nabisi ang kapulisan, kalit nga nangambak ang maong mga batanon nga nag-iyahay sa pagdinaganay. Siklo ka dong. Siklo juga dong. Nasikop sa gwardya ang usa sa mga batanon. Gisuwayan pa sa pagukod ang laing duha apan wa nagyud kini maabtan. Ang batanon nasikop nagpangidaron og 13 anyos midipinsa nga nagpahuway lang siya sa mga dapit ug igo lang unta nga manguha og puthaw. Aram nila sila mag-standby. Pero di mo manghilakot sa man. Di, wala na yung mga gamit dito gud adto yung mag-standby yun. Mag-standby ra mi dito gud. Ang putaw. Puthaw, kita mo tong minadaw puthaw to. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Sunog miog daw og 5 ka panimay sa barangay Kamputhaw ug tungod sa kahagipot sa dalan sa maong dapit, nagbangga hinon ang 2 ka fire trucks nga miresponde sa sunog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nagkabangga kini mga fire trucks sa Cebu Chinese Volunteer o sa Bureau of Fire Protection samtang sila miresponde sa sunog sayo kagabi sa Barekang Puthaw, Dakbayan sa Sugbo. Nalumping og maayong pagkabuak sa windshield ni ining fire tanker nga giingon luwad anog preno. Ako ra man nakita ni sabit mga tao nga way break daw. Way break ang tanang Chinese. Mo to nga uyawan sa balik sa truck sa bilandagan. Dili na mi daplin. Kuwat na mi usay may tabo sa impact. Giangkon sa Chinese Volunteer Firefighters of CAM nga sila ang sadaan. Dili na ipaimbestigar sa kabubiruan sa Dakbayan ang hitabo kay klaro kini nga aksidente. Way na angol sa panagbangga. Huwag mahimo, ipaayo lang siguro tani sa atong kingsunan sa Chinese kay kuan man din kay na aksidente man. 5 ka mapanimmalay ang hingpit nga naugdaw og 2 ang diriyot nga naabo atro sa pag-ulbos sa kayo sa per 4 upper Kamputhaw malasay kagabi. Giisa sa Task Force Alpha ang sunog nga milanat og 20 minutos. Nabian nga niluto ang gitudlong hinungdan sa kayo nga nagsugod sa ikaduhang andangan sa pabangang balay ni Daniel Kamukamo Sr. o sa kalibo ka pesos ang danyo sa sunog. Gibiyaan ko no niya. Nya naglungag siya kuan ba kanang uling. Pag sa kaniya na dako na siga di na madam mo to nga. Hindi ko na sunog kay kuan man kahoy man. Irekomendar sa kabunduran sa City Hall ang reblocking sa lugar tungod sa kahigipot sa mga daan ini nga mo'y hinungdan sa panagbangga sa 2 ka mga fire trucks. Hopefully kung kuan ma-reblock sa dunta nila atong dalanan para later on kung may mga problema dili na mainan ang sitwasyon. Ryan Sorote, News 5. 2 ka multicab ang nagbangga sa kadalanan sa may SRP pasado alas 11 kaganihang buntag. Samtang lalaking nakainom nadas maganog motorsiklo. Sugin Limi, Dennis Tanok. Giingong nagdali sa pagpadagan siyang gimanihong multicab si Amasio Ubag lumad nga taga Valencia sa Negros Oriental. Iyang giapas ang oras kay deliver ang maong multicab padung ngadto sa Cagayan de Oro. Natangtang ang propeller sa multicab hinungdan nga iyang nabanggaan ang multicab sa Sitom nga gimaneho ni Traffic Enforcer Edgardo Tanaya. Matod sa may responding police nga nasamad ang tung bukto sa Traffic Enforcer ug dali kining gida sa tambalanan. Kalit ka sa propeller kay matod pa sa kanang interview man ako ang interview na ko ang driver ani sa kanan. Ko pagtukod ning pivot, pag pivot naigo niya ang kaning kuan katong Sitom nga sa nga kuan na multicab. Pagkatumba silang duha ni balitok
Nawad-an siyang panimuot si Celso Alia human mabanggai og motorsiklo dinhi sa Maydan dapit sa Barangay Hipodromo pasado alas 11 kagabi. Giingong milabang og kalit si Alia uban sa iyang anak. Apan wa maka-break dayon ang driver sa motorsiklo nga si Leopoldo Pilapil. Usa ka call center agent si Pilapil ug padung unta siyang trabaho. Matod sa kaubang anak sa biktima nga kusog kayong nagpadagan ang motorsiklo nga may resulta na hinuon sa pagkabangga ngadto siyang amahan. Apan nasayran sa News 5 nga nakainom ang biktima kay gikan di ay kini sa panimay sa iyang anak. Paglabang niya riyan, puyos sila. Pag kita na ko na rin na bitan, ang motor gikan siya dito, pag nga urag nagkakuy, impakis laki na, at balance mo ng motor siya, dayon dagan bitaw. Likay ko niya ba, kay huwag mo na sila, yan, agi pong auto. Pag kuha na ko rin sa right side, indiretso pa siya. Ano, di na siya diretso ba, mulong na siya ba, indiretso man siya. Kung gano'n na ako. Dennis Tanok, News 5.